Nakisuray-suray sila sa kuan guys, siwol. Dagan kay tao. Ay guys, nami karon sa kuan guys, siwol guys. Suray mi dari. Dagan kajog na nuhuroy. Hapit na kuan pista sa February 9 ug 10 ang pista dani guys. Ba man lagi gipatujok. Na nasigsingkit sa tayo. Naghihunong kayo na may sigsingkit. Dapat sa tasaw eh. Daghan sila upat. Ah, gihunong day basig nalisang tong nasiba mo sigsinggit. O gani. Ano na? Nalisang na siguro na. Paano magsakay? Suwagit man. Hindi na lang siya masakay yung minalang nabuwang kaulaw. Tungod sa kuya mo, mambak na kanak. Wala noon, gipahunong na hinog andar. Ning andar na to ganina. Sakay daw po to. Na pa? Di pa na, di man napandarag, di mapuno. Dengan kay tao dito dapat guys sa peryahan. Perya may data. Nana. Yeah. Iso-iso baan at tulog sa pabaaw tayo. Sakay palagi mo makakabuhi na. Gikabuhi ko dana sa unang sakay ko. Gipahunong. Katoy na to kay murag kog magsuka ka nang nanang barko-barko. Halang ka na dyan barko-barko. Ako sumad ko pagkabata, wag ko suka na kita kay nana. Ha? Waka ka sakay mas sa pagbata. Kasuag ka ano po. Bahala din yung ignorante. Di ko sakay. Ka masakay? Di ko sakay dana. Nagkaroon kitiguang naman kasakay karong maka-experience. Mas lawaw pa. Masing molya gimong tod sakay ka dana. Sakay suway. Ko dana. Na may hurur-hurur dana mamusod tama. Nadiha. Di ko. Di po ka? Di ko. Karong makatilaw ka kuhitin ka goit lady ba? Di ko. Ano lagi pa mo sa gado? Wala lagi kipandar og lahos. Ha? Nabaw? Sabi kita man nilo na. Paglukon man na kay basig maguba ba? Makalitog stack up tus ato kas kinay baba kay tog stack up din ka makanaog. Ana. Ana andar na. Na, nawala. Palo mo sa kay. Kasinggitan niyo. Kaihi na madugay. Naghanag tao dito. Kuya pa maron magsutsot dana kay naparabay COVID agaban ra ba waran ra bay mas-mas. May mas dai. Nira daga. Kuya kay wigi ang lak ba ana raw. Na pangpang lagi siga pa. Dibaon siguro na. Na magunong-unong di lagi tuloy-tuloy. Dibaon siguro na. Delikado. Wa naman mandar og balik. Nay sakay. Awag nay mo sakay unong. Trabaho mo ang nindot sakyan ni nana ka nag amusement part ka nag yung inanag ng walay tang-tang-tang ba kuya mo kunin laki tang-tang-taod mga low street niya ba. Siyempre, inikaw man tang-tangon ba yan ang alam magdalo nila inana. Mansag mga dahilos ba? Daghanag nanuroy guys dyan kay tao diri oh. Mga sigulong bigidagan naman sa kayo, tagtaon mo sa kayo. Mapuno ng tanang arong ditso na agkuan. Tujuk. Kapila mo sa nakatulog ko. Ng minutes mo amo, pila nakakuan. Nana. Kami yung nanggaling niya. Hello. Nala pangpang magsuga. Pangpang, pero kayo. Na. Huwag na yung kawa sa di atay. Mga buskag magkanang mga tubo ipang kapit-kapit na nagsuga pangpang man. Kaya na yun nagkapuno. Oh, kaya ka na atang. Bas gian na daris gian guys di aga motor siya. Kamiray ka tricycle.
Daghan kay mga tao po dito. Puno kay tao dito sa mga kananan dito dapit. Puno na yun kasi kadahunong parga man na puno namin. Hindi nga nara mo. Mo to Ini di kra kapuno na inikapuno na kita na nabi patuyo ko na kuan. Yawa. Nana tuloy-tuloy na puno naman. Napang na pagsuga. Kung siga lagi. Awa ka Amerikana sing katawag ko tanaw sa. Sa bati po siya ng Brazil drive. Pang tuwa. Ang mga bata raw Amerikana. Tanang sa Brazil simpre sila nindot pa ganina na sila. Bisaya kasi. Tanang sa Amerikana ganisi. Sa Molobisya, pinakadakong Ferris wheel. Napang na pagsuga. Pangkong lagi. Grounded. Adi diretso na na. Purong pango. Walang malagi sakay-sakay na sa suwagit. Hello. Lamig piti-piti lagi. Bungkag na ron. Haglakan man na oy. Nakatabi, makita niya tabubungkag na bi, di takatulog. Hindi katulog. Siyempre, magulo na akong bungkag na. Si mama pasak sa mama rong ulian ng tuhod. Layat pa na. Musod ta sa roror matar, musod suwagit pud ta. So kinamudangan eh, misping kimpang. Maulian lagi na imong tuhod mang musod ta sa roror. Kay nay manguhit mga Amerikano. Napamidari guys, sa paminanguli. Bingkoy! Nalingaw si Mama Siring. Ming! Kuya kay kirang, Ming! Mga iring diri ba kay manuo lagi tawag ko nimo. Ming! Kuya! Iya dyan ang simod o nakabulingit. Mo ni jang color. Ming! Bay di lagi. Ming! Kadakong bay. Bay. Akatong yellow ganina. Laki. Bay ko kay gamay-gamay ra ko. Kanang gamay pa kay matrain pa ni Mugtarong. Hindi naman matrain og dakuna kay balasubas naman. Bais-bais ang mga tao guys. Yan kayo tao dito dapit. Narami dari kay gamirag tao. Social distancing. Kalang si Mama gabing dako. Laglaan yung day. Isamukan labad ako tanaw sa mga tao na. Naglapad ako ng isang Napay presyo na at bang suga. Grounded mo to? Laro kayo? Grounded na. Grounded. Kay inig tuyo kay. Basta giniganag isa. Na-stress ka nagtanaw Mara to nagtajak-tajak? Ha? Na-stress ka nagtanaw sa nagtajak-tajak? Gusto na ako kanang magtuyok pangalan ko na. Experience lang ko da, buring ako nimo kinabuhi madlo ka. Magsiga pa unya, balo-balo pa. Sakay ko no marong maka-experience daw. Iko balak sulan ko di. Kadala. Sing mauli agi mong tuhod, si mong kahaglak ba? Manervyos. Samot kadana sa. Manervyos. Puro mga daan naman tuwi. Do may baguan agud. Pila ka tuig na kay nang. Akong matanawan sa katunay. Nagtanaw ko sa kanang diha sa kanang kuan ba TikTok kanang ilan sakyan nga kuan katunay agdagan nga baw tapos ang Ay ilang sa kwan sakyanan man na, kay- sa kuan man mga puthaw man. kwan man gid na kanang Amusement park. amusement park man jud nang accredited. Kada Pero- diri pista-pista ra mo. Bisag inana na gyapon disgrasya katubitan ng tabo sa Laguna ba to? Katubang nahulog. Yung kasanan ugma. Tungod siguro sa kakuyaw to sa. Kamatanggal ba yung bolt sa tunga? Grabe. Kurot gud ng tao tanan mo. Matanggal ko ng bolt ito nga. Mo din na-stress na nagtanong sakit ko ni jang Kasi tingala ko yung balo, sige ko ka. Tanaw ko tanaw ko labad ko ngulo. Pwede lang po mga tao. Agoy, sige na magpahimuyab si Dodong. Hindi na ta. Kapoy ko si Kulikot sa motor. Dito kaya para ang bidong. Ah, alas 9 mga mandiay. Okay. Dani ra ko na tama magbuntag. Unyar ta pole mga alas 2. Puriloy.
Uwanan na ka sa tricycle, uwanan ka pa. Kuliroy. Nangikit na ba wa man ganyan nagat ko tanawa ngikit sa nan ang mga dagat awang yaw do. Mga dagat ko no. Anira ko nang tamatugma, nanara ko nang tricycle higda. Okay naman ko bahala ka mo diha. Wala ko pag makaon do niya. Nanasipan mo Nanang si pancake. Mal pagluto makao. Ay magpalit na dito sa kuan. Burger. Kasi na kwarta, kurot siya kwarta. Magyaw-yaw na po. Wala na, 0K na pa siya kagasto. Kaya wala na, di na namang libre. Nangadik na po siya si picture room. Adik na po siya pamitik. Oh. Diri sa school, akala ko kayo pag-program, daghan ng picture ito, mga nanguyab, lagi kaluya. Kaluya. Na picture. Mo rin na diyang trip mong namalit og digicam. Masakpan gani ka na. Nanguyab ko no. Kasuhan ka jud ka. Basta nanguyab yung picturean. Tinora ba siya basag layo kay zoom na layo ba niya siya zoom ko do? Layo siya diri pero tanong ni mo sa cellphone. Pusing makay kudakan ko no kam. Pusing na ma. Oh. Dani pusing na. Wala, sayang na pusing ni mama oh. Pusing ko sa yung ulo, murabag langgam. Ay nara ba siya dayon no? Alima pusing ma, kay picturean ko no ka ma. Napot sila dalaw. Lupig ka na. Wali nagi kay nagpurmanos mama. No, ni-smile daw. Ganda ng smile ni mama. Tis ko na tis. Tis bam. Ni-smile. Siya. Grabe. Masayahan kay mother guys oh. Duoy laman kay isang tuhod, pero isang kumatiyon. Oh. Kani may siya. Klaro ni mo oy. Kani may klaro. Kuno siya. Mauurog mo. Oh, barang kuno dito kuno si Jage mag agbiyo kuno gid das kuan. Ato kuno sayag. Na kaning ambak jud sa tricycle gyud magpa-picture jud. Katakag ko na ipatumoy ana ra. Lala. Ayaw padulog kayo kay. Padali. Lagi dugay ni mo gano'n. Pagdali ka gini. Nindot man siya kulit yung mga barkada no nagpa-picture. Uy, pagdali na kay na nervyos na si mama. Ari batan ako picture sa to ka. Isa ko picture. Almost. Smile. Oh, naurag por man ni mama. Murag mga wakwak manuroy gabi ing dako. Adlawan di makita. Siyempre buntag init man. Mang offer ko ba nga? Ya picture ang tamo gusto sa Facebook punitaan. Oh, manama. Wala ko. Na. Pwede hamburger na ka? Saba. Sige, mag-picture. Ibutang sa cellphone ng... Pwede ba na makakudak yung cellphone? Kani akong cellphone makakudak. Pwede. Pwede man. Pwede man ko kay balukot. Tuloy siya mag-selfie. Mag-selfie ko na siya. Patay mo. Sunod din sa usos mama. Mag-post-post naman ka ni Facebook nga ga-selfie. Asa man ang kani kani. Oh, ini para apa? Kubang. Oh. Kumbaga ini kani mo picture para picture para ka sa cellphone ito nga. Oh. Oh, Ismail. Ay, kinabuhi. Pinaloki pa yung ano. Pinana pa. Picture na siya. Mag-selfie-selfie na ka man. I-post mo ang Facebook. Ara na ni Jang lipaja kay kamaw na mo selfie. Bak. Sig pamicture oy. Muli na mi guys. Alas 9 na sa gabi eh. Daghan pa kay mga tao dito galaw-law oh. Dita oh. Kumo kay pandaron kita. Nungka ala. Gara-gara yung lulugnot kay. Ngita lang dito. Ngitag disgrasya. Pasiga lagi sugag yan ay. Hindi man ka magpasiga. Pero makita ang naay. Mama oh, ijang kuan. Ijang Christmas. Nade kay nga nang kuan ma? Christmas.
Mindanao nila ko dito na. Sayap na muna siya. Abo sayap kuno ka ma. Dagan kay tao diri dapit. Soroy gabiing dako. Paligis ka ba daw? Bye-bye. Ay, sige, hubog-hubog. Ihita natin ka sa dagat. Wala ka. Senior ka no? Driver. Bugubog. Hubog-hubog. Ihita sa dagat. Senior ko nung karoon. Ay, makapag-senior. Ihita natin ka. Para mawasan ka. Kaya pag-iitsan mo. Hindi ng tricycle itong buhay nga eh. Abre pa dahil burgeran. Abre pa. A few moments later. Yan lagi mo ang kuhan ma. Gihatod na. Sad sa te. Ano nila ba ni mama gihatod na. Pero giuli pa lang ng kamon nga magbuang pa man ta. Sad sa te. Nalingkod. Ibato gid hamdot sa. Dili. Wa na lang nako na. Wa bitaw ko lang siguro kuha kay sige may kuwan. Tama dia. Gi-special juga to ni ate. Nilabhan ni mama. Patay magkuha to sa ibayad. Iko ta dia. Lingkod sa te. Wait daw sin tindahan. Wala ang gidak ni sira dito sa office. Dali ako nakapanglaba. Nalagi ka ani bitaw sa lin. Ha? Nalagi ka ani. Dito ta sa mo kay. Ako ano muna bitaw. Basta ma. Kani? Oh. Ano pa nila klase? Basta kuan. Wala man Di man mainitan. Lani raman. Lamin mainitan kay magpula-pula. Lagi ko di ay mo. Pangit saba. Saba. Dito ba dagan. O magkuan. Kuwan. Pagsabot na mo daan. Kanang 100 sa tubig. Sa tubig na. Sa tubig kay dito man naglaba. Bahala ka diha. Sa pag-iya, pag-gigibutan ng tato dito ninja. Na. Pangit saba lagi. Basta inan. Tagpila imong mabayras imong tubig te na buwan. Ay ikaw raman isa no. Kailangan naman ako labanan. Aw, mapo ako kay nagdusing sa kay. Nato nga nalaman mo binuwan sa tubig. Nagtunga mi. Bahala na siya diha basta. Ang basta madto na po dito eh. Yato na ako ba. Tagadagan na kay. Kamay na makaiko. Igo po baka lugar-lugar kasi dali sa kanding. Di ko na kalata pagkatumang nga. Sige magadan-o. Kalit-kalit. Duha ka. Lopriso karon. Karon? Oh, sa Ligao o sa Negros, sa Liti. Lain tong miagi, lain. Karon! Nya, sige lang yapon atong sterilis amihan. Panuig na gud di ba sa una, di ba? Ngon basta inana panuig. Di magating po manguto. Di maningunani nga tanang bulan na lang. Bitaw halos kada semana, Tanang kada bulan na lang, buwan. halos na lang tapang bulan. Sa una, Agosto. Ya, ngadto sa September, ngadto na sa Nobyembre, Desembre. Sige man ko nagtan-aw sa balita Inday. Litid mo na sa mama sa mga balita. Kay ini ko man sa kuan palabas sa kanang nay unsay kun sa panahon ako panahon. Basta katanaw lang ko sa susunod ba ka panahon. Ako talaga raw makatanaw og balita kay makasakabay ko dito kanang manira nako. Okay na makatilong pero ni. Ngayon dito sila mo ni balita, wala. Ikaw ra ko mo kuan mo na. May man sa kadya kay sa ikaw lang usa pero naman sa inyo ni. Ha? Kay to sila luyo naman imong Ayun. kato na sa sila dito nito. Wala yung sanglay. Na oy.
Ano, nang-interview na si mama. Kanay mo, wala yung sabi mo. Pautang, talaga ko pautang hindi. Pautang lang ko ka ng bayran doon kasi mana. Isa si mana. Pero mag-isa nakabunga na rin ako. Kito ganito, bigyan mo na katuwid na wapanggali ba? Ha? Nagbaylo siya na po hotel. Guys, na nagatang driver guys, ni uli na. Pero resulta ko pa maluto Nasa man yung gidan sa ban. dito sa atong palitanan ba. Nokos. Murag labas? Lagi ako na gani. Bayad! Yang maritis na gani silang duha oh. Manag maritis. Wa, mura magikan ni butog. Ko siya pero Wa pa. kapay na gisore ang balak. Uban ko berong di kala dyan. Di ko uban. Kapalay ko ko. Mao namin meron. Siguro pagkawa niya, nagkapalit ko break. Pilay palit mo sa damay. Luto, ipalit na lang. Ha? Init pa gani, jang dangsodan guys, umunggos og kanang kuan. Nokos. Unsay ay? Pambutang diri bari ra ni. Hamad. Nag mainit na ni. Ay, agpisan di ay. Pisan. Para sa buong araw bo, sa niyang likod nga napuno man. Buong araw ni. Di buong gabi, araw ra. Buong araw. Wala buong gabi. Hindi man na magbunga ng gabi. Mamaya yung ampay. Bunga ng gabi. Hindi mo nang gigisi-gisi, no? No. Magdala ka ng pizza. Ang ako pong tinda, may na lang na piso, patubo. Sa isa ka